Gala kumusta? Bayo nga adlaw ka natin tanan like kung sa itong panaguban. Makikilakaw man ako sa Double T 45 Dudong Margamento, Chris Double D 8, Manuel Ronquillo Jr. Nakanta karon sa Dakbayan sa Tagum. Labon sa nagsingabot nga kasaulugan sa fiesta sa Dakbayan sa Tagum o sa ubang pa nga mga ilisgutana labi na sa turismo sa mga syudad. Tumakaw ba dinig bahina si Ma'am Margis Kane Hortilano ang atong acting tourism officer sa Tagum City. O kuha na to, o pwede ba? Si Ma'am Margis Kane. Ma'am Margis, maing adlaw. Maing adlaw sa tanan and maing adlaw, sir. Welcome to Tanggo, by the way. Okay. Thank you, ma'am, sa opportunity nga nakaubag ka na mo ninigbahin na. And by the way, no, usay mga pagpangandam na to and in relation sa fiesta celebration sa Tangum City. Sir, daghan kay ta giandam karong nga tuig because it will be the epic comeback of our Binibining Tanggo 2024. Actually, gi-rebrand nato ni nga kanang activity for City Fiesta because for the first time in the history of pageantry of Tanggo, all 12 candidates, sir, are born and raised in Tanggo. Okay. Yes. So first time yun na nato na kuan dyan, sir, na push and na mugna together with the support of our First Lady, Ma'am Wilma Kanama, and also siya po ang atong chairman sa Tourism Council, and Mayor Ben, and also from the City Council headed by our Vice Mayor Tito Desina. Okay, hindi ba ito makita kung unsa ang kagwapa o kalantip sa hunahuna sa mga taga-Tanggubanon? Yes, sir. Makita jud sa mga tao ang kagwapa, ka bright or kamaayo sa pangutok sa atong mga kandidata. And at the same time, we are very proud kay puro jud sila taga-Tanggob. And karon, sir, for our binibinis, every Friday naman tayo Act of Mercy, sir. Kanang mga tuta sa different barangays sa Tanggob and maghatag ta nila og maghatag ta nila og mga gagmayng kalipay. So amo pod silang gi-invite and willing pod ang atong mga kandidata to participate in Act of Mercy para pod dili lang pod sila beauty and brain but they have a golden heart also. Yeah. Okay. Ang kini mga candidate to sa Binibining Tanggob, so bali gikan siya may barangay dunay representative. Kumbaga. For this Binibining Tanggob, sir, we have 12 clustered agencies. So dili siya by barangay. 12 Clustered agencies composed of local and national agencies. So naay usa ka kandidata nga nagrepresent sa SK o ABC. So dili lang siya every barangay lang karon. Okay. So 12 candidates nga naa, no. So gihasasa ni sila, no. From pila man sila ginaganon de and mo na gyud siya 12 candidates are gyud siya. Yes, sir. Our official candidates are 12. Dayon depende po na sa clustered agency nila kung ila bang gi-appoint or ila bang screening. As what I've heard, nag-screening ang TCGC o NMSC. Sila mo nag-screening? Yes, sila mo nag-screening. And for other agencies, we gave them freedom to choose or to appoint or to screen their own candidates. So muli ang kumbaga opening salvo, no, sa Binibining Tanggob ninyo gihimo atong September 9. September 9. Yeah. Okay, so ang unsay dahuman nato, no, after the labi na sa atong mga Binibining Tanggob, no, unsay lauman labi na sa mga katauhan na from Tanggob City. Actually, sir, we have a lot of first nga nahimo karon nga tuig, karon nga Binibini. Kay katong pag-opening salvo atong September 9, we had our runway show. So dili lang siya nag-emphasize sa kagwapa o kamaayo mo paso sa atong binibinis, but they were able to introduce kanang mga creation sa atong official designer, sir, nga si Sir Boy Tusing from Osami City. So he is from Versales Creations. So siya ang atong official designer, and siya pud ang
siya pod ang naghimo sa mga design sa mga gowns nga gi-feature sa atong mga binibini atong September 9. So may concept niya, no? Or nabala siya concept sa binibini na to? Sir, actually, ang concept ni Sir Boy to Sing, actually, iyahara ng concept, sir, and gi-integrate lang po niya sa atong binibini because he wants to showcase his talents and creations and at the same time ma-expose po atong mga binibini sa runway show which is first time po nga gihimo sa Tanggo this year. Okay. So, salamat kayo, labot yan. And kanus aman ipahigayon yun ang pagpili no, sa binibining tanggob, no? Kung kinsa yun ang mapilian. You mean ang coronation night, sir? Gi-invite na ko ang tanan no, to witness in person or sa Facebook kay mag-live man ta ana karong September 27 at 6 p.m. or 7 p.m. at night para sa atong Grand Coronation Night sa atong first ever Binibining Tanggob 2024. And before sa atong Coronation Night, sir, karong September 24, naa po tay ipahigayon nga mura og kana bitang sa Sinulog, sir, nga kanang Festival Queen. Okay, Festival Yes. Queen. Oh. So, Paghalad sa tong patron, yes, sir. San Miguel Arcangel. Yes, sir. So instead nga Santo Niño, ang atong halaran ana nga sayaw as a form of talent kay wala naman tay talent, sir. So kana na lang halad sayaw nila, sir, ba? Kanang murag pang Festival Queen. And aside from paghatag pasalamat o pagdayeg kang Senior San Miguel sa pagprotektar nila nato for this year, i-showcase po nila ang different costumes, sir, nga recyclable and indigenous. Yes, sir. Okay. So, importante kayo at least na ay tipik kabahin no sa mismo sa indigenous no ang atong celebration sa binibining tanggob. Yes, sir. Kaya ang among aim this year sa atong first ever Binibining Tanggob, dili lang pagwapahay, dili lang pabrightay, kundi kana pong pag-atiman, pagpangga sa atong kinaiyahan and sa atong environment. So that's why, og sa atong mga katawhan pod, that's why daghan silang i-participate nga mga kalihukan diri sa Tanggob. I see. So nindot na no nga masaksihan and sa 24 na no anila 24, sir, kanang mura siya og gitawag siya nato og Festival Queen Dance Competition. sa asa na mahitabo and doon na ba usab na iparada ba sila, i-parade na ba sila? Sir, mahitabo na siya karong September 24 sa People's Gym diri sa Tanggob City and kuan na siya, sir, dili pa na siya iparada kay gabi man na siya. So gabi ang iyang anong video, okay. So mas mayo no. Nagtuot ang iparada so gabi na no himuon and masaksihan nato no. Nindot kayo ang paghatag og saksi labi na sa ato nang atangan no ang open na sa tanan nga mga taga-Tanggob nga Bulantaw. Yes, sir, open siya sa Tanggob og sa atong mga silingan nga mga syudad sa Osamis, sa Bonifacio, daghan pong lang lantaw napoy interested nga motan-aw gikan sa Lanao, gikan pod sa uban pang mga syudad o munisipalidad diri sa Misamis Occidental. Actually, sir, naapoy mga tagapagadian nga nagkuan pod og interest nga muanhi mo tan-aw kay kuan ta sa ron, sir, kanang ang Binibining Tanggob nag-photoshoot ta kaduha na feature ta sa Philippine pageants. Kana siya, sir, kana nga Facebook page na anay 777,000 followers and na-feature ta nila kaduha and we are happy and very proud nga national man gud na siya, sir. National na siya. So, we are happy and proud nga na-feature po ta sa usa ka national nga Facebook page nga maski ang Tanggob gamay ra nga syudad pero nakita gud nila ang kanindot, kagwapa o
kuan sa atong mga kandidata. Sana siya kanang kagwapa o kang kanindot sa ilang mga quality sa photos po nga atong na-produce. Yeah. Okay, so naagi siya kalahian ang tanggob, no? In terms sa mga beauty pageant nga. Yes sir, kay daghan kay itong first time this year and hopefully ato nang masustain next year and bigger mas padak-an pa jud nato atong budget para ma-achieve jud nato katong mga mas bongga pa nga mga pasabog ug pakulo kay ang ato pong mga talent directors and pageant coordinators naapod sila yung mga tinaguang mga talento nga gusto nila ipagawas, gusto nila ipakita pinaagi ani nga mga activities pero karon nag-testing pa ta sir kung ganahan ba ang mga tao ani or diri and at present daghang nagpa kuan sa ilang nagpabuhagay sa ilang mga gibati nga ganahan kay sila, interested sila and excited sila sa unsay mahitabo karong 27 sa Grand Coronation Night. I'm sure daghan gyud ang 27, ma'am. ang ganahan. No, sa 27 is the coronation night. Yes, 27 is the Coronation Night. 24. Ang 24 sir katotong murag Festival Queen style nga pagsayaw, paghatag pasalamat sa atong Ma'am, patron. napipangutana sa Festival Queen. Meaning, Festival Queen, doon ay festival nga pagkahimuon. Kuan siya sir, ang sa gipattern nato na siya sir sa Sinulog. Sinulog nga Festival Queen. Yes, oh. Diin ilang isayaw ang si Senior Santo Niño. And diri sa ato Si Senior San Miguel. San Miguel. San Miguel. Yeah. Pero wala na tayo festival nga pagkahimuon. Wala na sir kay usa ra man atong festival diri sa Tanggob. Mao na ang Senior San Miguel. yeah, para kang Senior San Miguel. Okay. So salamat kay. And doon na pa may usa may mga activity ba nato in relation sa fiesta? Sir, for 3 years now, excited jud ang mga tao. Maski ako excited ko, sir, kay naana pod ang atong motocross karong September 29. And ang motocross jud kuan na siya, murag nahulog na siya og national sir kay daghan king dili taga-Tanggob nga mo apil, mo anhi, mo pasundayag pod sa ilang mga talento diha sa motocross. And then dako pod biya ang atong kuan sir mga papremyo. Mao na siguro pong madalahig sila sa pag-anhi maski mga lagi kay sila sir. This year murag na atoy taga Bukidnon, na atoy taga Lanao pod. Mostly daghang dili taga Tanggob ang mga ni. And which is very good for our tourism also and makatabang po ni sa atong mga gagmay nga mga manindahay, mga negosyante nga maka kuan pod malingaw o maka panginabuhi sila ana nga panahon na. So dili lang ta malingaw na apoy mga gagmay nato nga mga igsuon nga makakita pod og kwarta anang panahon. So importante kay naila gid tanan ang mga activities sa motocross. Pila ka mga possible nga mag-apili ni or pila ka participants sa motocross? Karon sir, ato pang i-finalize ang atong kuan kay ongoing paghapon ang atong registration. So mo-update lang siguro sir kung pila jud ang atong participants kay wala pa man ta nag-close sa atong registration. Okay. So kung gusto nga mo-apil pa moapas, pwede pa. Pwede pa sir. Depende na po na tay mga category nga gikuan. So kung ganahan pa sila mga pil, ganahan pa mo mga pil atong mga kaigsunan diha. Ang pinaka maayo natong kontakon is si Vice Mayor Tito Disina kay siya mo'y naggunit sa atong motocross. Okay, so pilay premyo karon? Murag nakalimot na ko sir. Pero murag dako jud siya sir. Ang akong nahibaw-an sir from our activity design, mao ra gyapon to last year. Ang atong pa-premyo. Dili lang po ko sure, dili po ko maghatag og kuan sir nga sayo po nga impormasyon sir no. Kay Basta dako siya. Dako jud siya sir. Dako jud siya kay ang motocross
usa ka makalingaw nga aktibidades pero usa pod nga kanang kahadlukan ba kay ang safety pod kulba hinam mao na sa Bisaya kulba hinam kay last year sir medyo daghantang mga casualties last year mga 3-4 man siguro to so mao nang dili jud nato basta-basta nga ipaubos or ubos lang atong ipapremyo kay kuan manggod po na siya makalingaw sa natong tumatan-aw pero sa mga riders itself medyo delikado gihapon na sila yes risk po na nila even though professional na sila ana nga ilang ilang hobby or ilang profession So himuon ng motocross sa karong 29 sir Okay, sa 29 dapit ang video. dito sa TCGC. TCG. Actually, sir, andam na nga atong mga yuta dito, gitambakan na dito. Mga riders na lang dyan ang kulang o mga malantaway. Matanaway na. Yes. Oo. Si open na tanan no, dili lang taga Tanggob kato Yes, gusto sir. mo lantaw mulaag sa Tanggob. Okay. Yes, sir. Open ni siya, sir, kay inigkagabi po na natay banda, Inchi Band, then naapod tayo mga neon dancers from Manila. Then naapod tayo mga, naapoy mo pasundaya gikan sa Cagayan de Oro, mga komedyante. Mga komedyante. Yes, sir. So anang gabi sa Sa 29. 29. Dayon, of course, atong tapuso na ang atong kasaulugan sa fiesta ni Senyor San Miguel sa 29 sa Osaka bibo og magarbuhon nga fireworks. Okay. So sa 29 gyapon. Yes, sir. 29 sa Full gabi. pack jud ta sa 29, sir. Fireworks, fireworks diyan. Night fireworks. Last year, murag 10 minutes to or 5 minutes kung wa ko nasayop, sir, ha? Oo. So, same lang gihapon this year. Kay mao man gihapon tong mga mga tao nga responsible sa atong fireworks. Sila gihapon na atong gikontak karon kay sa atong experience last year, nindot man pod ilang fireworks last year. Okay. So thank you Labo Tena. And ang basta fiesta no, diha gyud ka ang sentro sa fiesta sa misa. No, Yes, di sir. ba? Oo. So actually sir, naatay 9 days novena mass. Magsugo na siya September 20. Sa 20 pon. Yes, No? September So 20. naagid kamuta na mga empleyado sa local government unit ga-appeal gyud sa novena mass. Yes sir. 3 years na namon ning gibuhat sugod 2022. Wala jud mi naka-absent pa anang novena mass. And this year sir, naatay kuan dili raman Katoliko ang atong mga empleyado diri sa Tanggob. Gina-cater po nato ang mga laing relihiyon. Okay. So naatay 8 days novena mass, then naatay gigahin nga usa ka adlaw para sa mga igsuon nato nga naa sa laing relihiyon. So Okay. gitagaan po nato sila chance para mo lead pod sa atong panagtigom. Okay, so mas maayo ni ano no. Mao gina nga ang Tanggob una ang Ginoo. Ana jud sir. Og dili lang kuan sir, dili lang na bahin sa mga Katoliko, bahin po na natong tanan nga tumutuo sa Ginoo. Okay. So salamat kayo Labot yana ma'am. And mahinaot ta no nga mahimong magbalampuson and hapsay no ang pagpahigayon unya sa mga activities sa fiesta celebration. Yes sir, mao jud na atong gi-aim sir. That's why ang ato jung during sa atong mga activities, especially karong 29 nga full pa kay ta nya dako kay na nga activity. And ato jung gi-deploy atong sipat ang atong mga kapulisan o mga estudyante nato sa TCGC nga naay ROTC. So dahuman nga mas daghan ang mga miesta diana kay ma-open naman ang Pangal Bay Bridge. Yes, Jude sir. Basig daay taga Lanao, Manguan sir. Mamiesta. Actually sir, for part of our activity sir, as talking about the people from the other side of the bridge, ato silang giimbitar atong Lunes para sa atong Yano competition. So, usa ni siya ka activity sir nga academic activity. So di lang ta puro pasundayag, puro entertainment, but ato pong sulayan ang kalantip sa panghunahuna sa mga skills sa atong mga estudyante. So nangimbitar ta og mga
mga colleges, mga college students gikan sa Lanao del Norte. So ang ming ani sa Tangub City atong Lunes Tubod College, Tubod College o Christ the King College. So, okay. Sila may nag-appeal. Oh. Yan na. May appeal sila sir sa Dalas ato. usa pay mga schools nga nag-appeal. So naapod tay ko answer mi appeal pod ang NMSC, TCGC, ang Medina, ang Lasal, ang MU. Mi appeal pod and lipay po kaayo mi kay bisan sa ato bitang ko answer panahon karon nga sige lagaulan. Naa gihapon sila diri sir mi suporta sa atong mga kalihukan diri sa Tangub City. Oh. Kisa may ko na do, pay usay result adto. Nana tayo result, actually gahapon mo dahil Lunes sir, no? Nana tayo result gahapon sir, and daghantang dumadaog ang mga estudyante, midaog nga estudyante from NMSC, nang haros jud ang NMSC gahapon. Yes, and for ours, duha man ka category sir, college ug senior high. Ang senior high, murag nang haros pod ang taga City High, diri sa Tangub. Yes sir. And then naapoy mga daog ang taga Lasal, and taga Medina, sir. Okay. Kasi usab na, usay premyo ana nila. Cash to siya, sir, medal and certificate. Okay. Subot pasabot no na nga gahatag puro pagtagad ang atoang lokal na pagamanan no sa Tagub labi na sa kinibaga kung unsa ang kalantip no sa mga kabataan sa mga students nato. So mao ginagihatagan og pagtagad. Nimong part siya sa celebration sa fiesta. Yes, sir. Kay usahay manggod na puro na lang ta. Lingaw-lingaw, kalingawan, kanang chill-chill lang. So nakalimot ta og paghatag og pagtagad sa atong mga estudyante. Although gamay ra ni siya nga co-answer activity, pero nagapasalamat gihapon mi, especially sa tourism office ni Ma'am Wilma, special linya nga gipush yun niya nga mga activities. Kay ang atong mga estudyante, ingon pa si Rizal, mo'y pag-asa ng bayan. Unya kung ato silang pasagdan, dili na nato panumbalingon, dili na nato hatagag pagtagad. So murag ma-discourage po sila. Mag-unsa na lang. Mag-unsa na lang ang Pilipinas. Di ba, sir? Okay, thank you. Salamat kay Labo din ma'am and no sa mga activity, fiesta celebration at do. Do may parade ay moon ang in relation sa fiesta. Yes, sir. Naatay parade og street dancing. Street dancing. Yes. Sa may tabo. Karong 29, sir. 29 na siya sa Yes, misa mag-una ta sa misa dito sa St. Michael. Dito na pud magtapok ang mga participants nato para sa atong street dancing dito sa St. Michael para matapok na bitaw sila tanan, sir. Kay naamantay gisunod gud nga oras para po dili na pud kay ta maghabian anang panahon na, especially naatay mga participants, sir, nga elementary students. mo ba? Yes, sir, sa atong kuan, sir, Unity Dance. Nata Unity Dance this year. Last year, gihimo nato ang pangalan ana, sir, Mob Dance. Map dance. Mob Dance. So, field demonstration na jud siya sa una. Actually, katong elementary pa ko, sir, may appeal ko ana. So, karon kato sa una presentation lang to, sir. Oo. Karon gihimo na tong contest. Contest na siya. So, kung wala ko nasayop, sir, ang atong kuan ana, ang atong pa-premyo ana is 80,000. Dako siya. No? Ang atong consolation is 30,000. So, gidako jud nato siya, sir. Mga pila ka mga schools nag-participate ana. So, kuan na, sir, ang atong identified nga mga schools, 7 ka buok. 7 ka kuan, sir, naatoy taga Lorenzotan, naatoy taga Makilaw. Wala ko ka-memorize sa upat, sir. Pero 7 na sila ka buok, sir. So, saan ba na siya? Elementary? Elementary na siya, Elementary sir. lang. Oh, okay. Yes. Usually, mga integrated schools na to. Para po, kuan sila, sir, ma-encourage po sila to participate. And at the same time, kapistahan ni Senior San Miguel. Usa po na sa atong pagpakitag pagpasalamat sa iyang proteksyon o sa iyang grasya nga gihatag nato karong tuiga. Yeah. Oh. How about sa elementary man to? No? Sa laing sa category? No? Sa kuan, sir, sa atong halad pasalamat, wala na siya papremyo kay ato na siyang
sa ngalan mismo halad pasalamat. Paghalad na pagsayaw paghalad sa atong patron nga si Senior San Miguel. Pero ang local government of Tangub City naghatag kanila og financial assistance Okay. nga 100,000. So kisa mga schools yung magdapila sa So, ang atong mga school sir naga-feature ni sa mga atong senior high o high schools like Lorenzo Tan National High School, St. Michael's City High, and uban pa mga schools. nga mga schools. Og naapod ang atong TCGC sir. Okay, of course. Yes. TCGC. TCGC. Oh. Pila na sila kabok mga schools nga nag mo participate? Kung wa ko nasayop sir, 5 na sila kabuk sir. Yes sir. Dagan sila. Dabay ko kung pila ka mga students ang mukha wala yung limit. Naatay ko answer 30 to 50 students para sa halad sayo pasalamat, and for unity dancer 100 to 150. Kay mas nindot man jud ng unity dancer kanang field demonstration kung daghang bata ang maapil. So and kuan pod sir para pod ma-mobilize pod ang atong kuan mga eskwelahan og ato pong mga kabatanunan. Kuan lang po nila. Pasalamat lang gud po paghalad sa ilang talento dito kang San Miguel. So may tabo na sa 29 mismo no. Atubangan gud mismo sa simbahan. Yes sir. Mag-start sila sir. Mag-start ta og misa sir. Kay una man ang Ginoo so unahon jud nato ang misa. Santos nga misa. Santos nga misa. And then Domingo po na siya sir. So sakto ra po para makasimba ang tanan. And naatay mga kaigsuonan nga dili Katoliko, pero ato gihapon silang gi-encourage nga moadto sa simbahan. Wala nato sila gipugos nga moadto sa sulod, mulantaw or manguros bakaha, pero gi-encourage nato sila nga moadto sa simbahan kay ting simba man po na. And wala po kuan komono sir sa pag kuan pod kay usara man ka Ginoo atong gisimba ug atong giampod. Okay, so salamat kay Labot Yana, and ato nang dahuman no, and excited na kay ta no nga sa mahong mga activity labot sa fiesta celebration, Ma'am Marge. Yes sir, excited na ko, excited na pong mga tao kay sa among page bitaw sir daghan na kaayo nagpakuan sir nga ma'am kano sa ajud ma'am unsa joy activities ma'am kinsay mo anhi nga artista kinsay banda ang mo kuan. So magkuan lang siguro may para mausa lang siguro namo sir ang among mga tubag, so mag-post lang siguro mi sa among page kung unsa mga atong upcoming activities. Okay, so salamat kay Labot Yana, ma'am. And by the way, no, thank you no sa mga fiesta sa activities na to. Arita sa tourism, no, as acting tourism officer, kumusta bang turismo sa Tangub? Sir, actually sir, ako na lambigit ko sa City Council before ko nag-acting tourism officer. So, I thought, gamay ra kay tag visitor. Pero pag kuan na to sir, pagbalhin nako sa tourism office, na-shock ko kay last year, we catered 1 million visitors. Yes sir, for the whole year na siya sir. Yeah, Whole year na siya. I thought nga, sure jud ni kay usamang gud pod sa atong trabaho diya sa tourism officer kay ang pag-gather og data sa mga movisita sa atong mga partner establishments and mo gather tag data kung pila na ang mga mibisita na malit sa ilang mga tindahan or nangaon sa ilang mga restaurant or miana sa ilang establishments. And na-shock ko kay 1 million naman di ay sir. So daghan gyud ang mga tao ni ani sa atong mga tourist spot diri sa Tangub. Yes sir, especially karon nag-open na ang atong AGG, atong Asenso Global Gardens. Tapos naapa jud tay Laglaag, and then naapa tay fiesta, naatay charter, then naapa pod tay umaabot nga December. So kung sumaho na nimo sir atong last year maabot jud siya 1 million. And ang atong mga booking sir sa People's Gym o sa Function Hall 1, masyak po ko kay 100,000 po dyan, sir. Yes, sir, nagpabook. Actually, karon half year pa man, so naapata sa mga 50,000, 60,000 nga magpabooking. Pero
moabot sa December, sir, at the end of December, so dito na nato so matotal kung pila jud ang nagpabook, pila jud ang ming anhi sa Tanggob. Kay recently, kay nabalitaan naman po nila, sir, nga ang Tanggob best in customer care pod. Maayo kay mo atiman, maayo kay mo abiba. Na po'y libreng kape, libreng snack, sir. So, daghan kay mo anhi dire nga mga taga-nasyonal. Recently, sir, naatay mga gipang cater nga mga bisita nato from DILG. And atong mga 2 weeks ago, sir, naatay mga madre gikan sa Bicol. Layo kayong Bicol, sir, no? Pero miabot yun sila dire kay naay usa ka madre dito, proud siya nga Tanggobanon. Dito na siya nagmadre nag-serve sa Bicol, and iyang gi-propose nga dirita sa Tanggob kay nindot ta kayo ang Tanggob niya, ang motto sa Tanggob lagi daw kay una ang Ginoo, which is in line po sa ilahang propesyon nga sa pagkamadre. So natay mga gipang cater nga mga ninana nga bisita, and kana pong mga normal lang nga mga tao, sir, mga kuan nga gikan sa laing nasod, pero dire nagtubo sa Tanggob. May balik sila para bisitahan ang Tanggob kay bibo na lagi daw kanang saka na sila sa atong City Hall, makapapicture na sila sa ni Mayor, then makalingkod pa jud dito diha sa kuan ni Mayor, sa lingkuranan ni Mayor, sa table ni Mayor, which is sa una daw dili daw nila nahitabo, wala daw nila po na experience. So grabe kayo ang influence sa atong mga bisita, sir, nga mimbalik jud sa Tanggob from abroad, nga ato pong giabi-abi diri og ato pong gipakita sa ilaha unsa magmahal, magatiman, magabiba ang mga taga-Tanggob. So nahimong lagsik dili lamang sa turismo, nakalpalagsik pod sa ekonomiya. Yes, sir. Yes, sir. Kay karon especially open ang atong Ascenso Mall 1 ug Mall 2. Coming na po ang Ascenso Mall 3 ug 4. So, and mag-opening na po atong bridge, sir, no? Hopefully final na tong date nga giingon sa province nga opening. So, kung dili mabago, mga karong bulana mag-open na ang Panguil Bay Bridge. So daghan na pong nagpakita og interes nga magnegosyo diri sa Tanggob. Dayon kuan na lang jud pod ang atong gihulat ang proseso og ang atong kuan kay welcome jud ta og mga investor diri kay makatabang po guna sa atong ekonomiya diri sa Tanggob, labi na katong mga gagmay natong mga negosyante nga mga kaigsuonan diri. Okay. Makahatag po dugang trabaho sa mga taga-Tanggoban. Yes, sir. Tinuod jud po na, sir, kay ang direktiba ni Mayor, ang Tanggobanon jud po ang unang makabenepisyo sa atong mga gipang serbisyo, gipang atong mga programa diri sa Tanggob. Kay sigon na sa akong giingon ganina, sir, especially katong Laglaag, mismo taga-Tanggob wa pa kalaag sa mga tourist spot. Naunhan pa mi sa mga dili taga-Tanggob. So mauna nga ang direktiba jud ni Mayor, sinuportaan sa atong Vice Mayor sa atong City Council og sa tanan namo dire nga ang Tanggob usa ang makabenepisyo, maka-enjoy sa kung unsa man ang atong mga kabag-uhan dire sa syudad. Gisnuta naman nimo ang Laglaag, no? Murag katulunan ning Laglaag ninyo ron nga dili mahimong strangers ang atong mga Tanggobanon, labi na sa mga tourist spot, no? Global Gardens, uban pa, no? Ug doon na pa ba nadugang nga mga tourist spot ato diri sa Tanggoban? Yes, sir. Daghan kayo tagplano, sir, especially si Mayor nga maojoy nangulo ani nga mga kuan, sir, no, mga entertainment and tourist attractions diri sa Tanggob. And sakto po na, sir, nga katong giingon nimo nga para dili stranger ang mga Tanggobanon, especially katong mga kaigsuonan nato sa Lagyong Dapit nga layo na diri sa syudad, kato nang naa sa kabukiran nga maglisod tawon og pangita og pliti, pangita og kasakyan para lang makaanis Tanggob ug maka-enjoy sa atong mga tourist spots. So ang gihimo sa atong syudad, pinanguluhan ni Mayor,
kuhaon sila sa ilang barangay Okay, oh. nga libre. Libre. Then ihatod dito sa atong mga tourist spots. Sa atong Laglaag 2, sir, kay i-launch pa man nato na atong Laglaag 3. Ang atong Laglaag 2, gi-introduce nato sa Tangkubanon ang floating cottage o ang banana boat. Okay, banana boat. Yes, So, sir. ano may banana boat? Banana dili? boat, dragon boat ang atong gi-introduce, sir. So, asa man naadapit ang banana boat na to? Naana sa naka-standby, sir, sa Barangay Mantik. Pero maabot po na siya, sir, usahay sa Maluro, sa Migkanaway. So, maglibot-libot lang na siya, sir, sa atong mga uban pang tourist spot kay kuan po nato, sir, ugmad po nato ang tourist spot sa Barangay Migkanaway ug Barangay Maluro. Especially ang Maluro nga atbang radyo kayo sa atong Panguil Bay Bridge. Makita radyo nimo dito, sir. So, nindot kayo makita ni mong Panguil Bay Bridge, no? Sakay ka sa banana boat. Lagi, sir. O nya, depende po na sa atong panahon ron, sir. Karon na-stop pa ang atong Laglaag to kay ang atong panahon karon, sir, medyo dili pa jud delikado kayo sa atong mga manakayay, sa atong mga kuan. Pwede pa sila mag floating cottage, sir, pero ang atong banana boat wala pa kayo nato Wasa gipakuan. Yes. Maluron pud kayo. Yeah, manuron kay sir nya kanang hangin pug kaayo ba. Dayon ang safety pod, first and foremost ang safety jud pod ang atong unahon. Ikaduha na siguro na entertainment, sir. Safety get first. Yes, safety first jud, sir. Yeah. Okay. So, salamat kay Labot yan, ma'am. And, dunay gi-develop, no, nga marag beach ninyo diri. Maluro ba, no? Maluro Yes, sir. Beach, no? Maluro Beach, sir. So, pa yung mga gi-develop niyo lain nga mga tourist destination? Sir, karon ang atong main tourist destination is ang Maluro jud kay ingon ako ganina nga at bang radyo kay siya. Ma-background ra nimo ang Panguil Bay Bridge, Makita sir. kayo nimo, Makita kayo nimo laban na kana ilabi na kung kanang init kayo. Siga kay nga adlaw ba. So makuan nimo didto, ma-background jud nimo, nindot kayo picturean, sir. Dayon gi-develop nato ng Maluro ron atong gipadak-an ang Maluro para naatay parking area and umabotay na pod ang atong carousel para sa atong mga bata o mga feeling bata nga pareha na to, sir, nga gusto mo sakay og sa carousel. Wala pa naka-experience sa carousel, no? Maski naka-experience na, sir, basta libre o basta makalingaw mo go jud ang mga Tangkubanon. So mao na atong i-propose po, sir, nga parte o kabahin sa atong Laglaag 3 nga ato pang i-launch pod maybe October or maybe hinayon kuan siguro, sir, kung dili October, December. Kuan kanang kuan pod dungan pod sa atong December nga mga activities. Yes, sir. Okay, nindot kayo na, no? Pila damay gi-expect niyo pila kabok mga Tangkubanon nga malingaw ninyo na no, makaapil, no? Sir, actually, sir, ang among gi-aim tanang barangay makaadto dito. Okay. So naat sila batch 1 o batch 2, batch 3 depende sa barangay. So mga dagko nga barangay usahay mo abot na sila 5 ka adlaw. So ang mga gagmayng barangay usahay 2 ra ka adlaw. Pero ang gi-aim jud namo tanang mga lumulupyo sa usa ka barangay makaadto, maka-experience, maka-feel sila ba nga nalingaw pud sila maski pipila lang ka oras. Yeah. So, salamat kay Lambot and Ma'am March and thank you, no, sa gayon nagaban ka namo. Basin doon na kay mga additional information nga buti may pabot and ilabi na sa itong mga naglantaw na to karon nga kanabang dili taga Tanggob and interesting kanila, no, ang Tanggob City. Thank you so much, Ana, sir, no. So akong giimbitar ang tanan mga taga-Tanggob or mga dili taga-Tanggob nga gusto mo tan-aw sa atong mga kalihukan diri sa Tanggob, especially karong napud ay tay ko answer karong September 21 naatay hip hop dance contest o singing contest nga ako kamong imbitaron tanan to witness our contest kay mostly sa among participants pulo man ang among gi-reserve nga slot 8 or 9 mga partisipante sa atong hip hop and singing competition dili taga Tanggob
naay taga Zamboanga City, naay taga Cagayan og uban pang mga syudad hinaot nga inyong suportaran ang inyong mga kasyudad nga mi salmot sa atong singing competition and hip hop dance competition. And ako po tamong Sa saan ang hip-hop? karong September 21 21. sa gabi alas 6 or alas 7 sa gabi. Hinaot maka-anhi mo, maka-witness mo diri and malingaw pud mo uban na mong mga tanggubanon. Ug usa pa gi-imbitar nako tanan para sa Grand Coronation Night sa atong Bidibiding Tanggob 2024 karong umaabot na, hapit na sir no. September 27 alas 6 or alas 7 gihapon sa gabi. And hopefully nga mo enjoy mo and kauban na mo and makita po ninyo unsa ka bibo ug unsa ka mga kagwapa o ka mga malantip o hunahuna ang mga taga-Tanggob no. And finally karong September 29 ang ato jong pinaka main event kay mao man jud na atong kasaulugan sa atong kapiestahan ni Senior San Miguel Arcangel. Naatay daghang activities sa buntag, naatay motocross. Kung kinsa man tong mga ganahan o mutan-aw, naghinam-hinam nga mutan-aw sa atong motocross, naatay motocross sa buntag. Naapod tay mga halad sayo pasalamat sa atong mga high school o mga colleges diri sa mga estudyante ni sila sa atong high school o mga colleges diri sa Tanggob. Og naapod tay unity dance competition sa atong mga elementary school students. Dayon ini kagabi naatay daghang pasundayag gikan sa Manila, neon dance crew. Dayon naapa joy mga komedyante gikan sa Cagayan og naapa atong banda nga Inchi Band. Og kita man siguro tanan ganahan mo tanaw og fireworks para sa atong closing sa atong mga activities karong September 29. Daghang salamat og see you soon. Ayan. Thank you, Ma'am Margie Skin Orteliano, to ang acting tourism officer sa Tanggob City, Makigalan. Og thank you, ma'am, and maki-update lang mi, no, pon, no, and malantal mi sa inyong Facebook post sa mga updated nga mga activity in relation sa tuang celebration sa fiesta ni San Miguel Arcangel. O gagikan din sa Tanggob City, kawan ko si Double D 45, Dodong Bargamento ko si Double D 8, Manuel Ronquillo. Salamat and keep safe.